Ipinahayag sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang pagsalmot sa mga pampublikong buhatan o pribadong establisimento sa earthquake and tsunami simulation exercise, labi na karong daghang barangay ang posibleng maapektuhan o galing dunay tsunami. Ano ang report ni Argil Relator? Sa tsunami hazard map, nagipagula sa FIVOX niadtong Hulyo sa miaging tuig. 56 ka mga barangay sa Davao City nga sagad anaa sa Agdao o poblasyon districts ang ginalantaw nga maabot sa tsunami wave base sa computation sa magnitude 8.5 nga shallow depth nga pagtayog sa Philippine Trench. Apan sumala sa Davao CDRMO, mas midaghan na matud pa ang mga lugar nga posibleng maapektuhan o galing dunay mahitabo nga tsunami sa bag-ong tsunami map. Even Maa is tsunami prone na because moagi sa Davao River, musaka sa Davao River ang tsunami wave, no. So nidako ang kumbaga ni mas nilapad ba ang tsunami hazard zone nato. Busa, subay sa pagsaulog sa National Disaster Resilience Month karong bulan sa Hulyo. Usa sa mga aktibidad ang pagpahigayon sa 4th Citywide Full-Scale Earthquake and Tsunami Simulation Exercise karong July 26. Gihanyo sa Davao CDRMO ang aktibong partisipasyon sa tanang barangay nga naa sa tsunami-prone area, mga pampublikong opisina o pribadong establishmento. First is of course mag-earthquake drill, linog magina magsugod. By 9 o'clock natin simulate na earthquake, and by 9:05 will be the start of the tsunami scenario. So tutunog lahat ng siren ng Davao City. Ang trigger nato diha kanang sa GovGen. If a large earthquake mahitabo diha, ang simulation ng PVOX is 15 to 30 minutes moabot ang tsunami wave. Dinhi matino ang mga ngayang himuon, panahon nga dunay kusog nga linog nga posibleng mo resulta sa tsunami, labi na sa safe zones. Sutaon sab ang mahimong epekto ni ini, lakip ang pagsukod sa kaandam sa syudad ug ang mga ekipo ni ini. Kauban si Metro Awing ug Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.